everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Makunching, may nanuktok sa pultahan. Basig si Ernesto. Basig si Papa ninyo Miguel. Basig nagkuyog silang duha. Dini ka lang ma, ako ang aplihan ang pultahan. Palihog, Vicky. Good evening, Vicky. Dennis? Na silas dong Erning ug Sinoy Miguel. Kinsa na, palihog, Vicky. Maayong gabi diha nimo, Makunching. Oh, Dennis, may gabi isa dong. Ni ka man lagi. Kumusta naman taon ang kahimtang karon? Pamina ko, Makunching. Nangita lang mi nila ni Pamigil ug ni Dong Erning. Wa man siya si Papa Miguel ug Erning dinhi, Colonel. Please. Dili ka mo akong ipangutana, Vicky. Tinuod bitaw nga wa din sila si Miguel ug Erning, Dennis. Okay. Lieutenant Escolar, siksikan niyong bay. Dennis, Manglingkod unatan yung to, Makunching. Aron sa makagig, makalihok ang ato mga sundao pagpangitan niya pa Miguel o ni Dong Erning. Dali, manglingkod ta. Lihok na mo, Escolar. Pagkamping ka mo. May mga armas usab sila sa pa Miguel o Dong Erning. agayo, ayaw gugti o gunit akong bukton, Dennis. Gisakitan ko. Buhi ipalihog ang akong bukton. Wa Makunching ay. Kahinay ra, ani? Buhi ang bukton ni Mama Kunching, Colonel. Manglingkod lang ta rin. Sakit na kayo nga akong bukton, Dennis. Makunching? Mihangyo ba ako ninyo, Makunching, nga manglingkod lang ta rin, milugnot magod mo. Musa pa sa iluwaran ko, Makunching. Oh, kaniyot. Limpyohan ta rin medyo na kabuok. Nawaw, nabuwag na hinaw ng flower vase. Ay, Colonel, nais ka kwarto, dili pable. Guba! Colonel! Ingon ko, Guba! Diyos ko! Dennis! Guba! Ginoo ko! Makunching, pasiluwa lang yun daw. Apan gisubay ko lang yun ang subok nila ni Dong Erning o Pamigel. Nahibaw kong imo na ng minamaumao, Dennis. Nga rin imo magisakit sa Ernesto. Wa ko siya sakita, Vicky. Igo na mo siyang patubagon sa iyang nabuhat o sa iyang amahan tungod kay dako silang natampo aron gubon ang gobyerno ni Marcos. Sir, wait tao, sir. Wa sila din spy. Matod ko siksika ang tibok palibot ni Baya. Kutong sa mga kwarto nga gitrangkahan ni Baya, guba ninyo! Sir! Ayaw! So, wag yun? Wag yun sila, Colonel. Wag yun. Unsa nang gisinyas hindi mo nako, Escolar? Sir. Sir. Okay, salamat, Escolar. Okay. Sorry gid kayo, Makunching. Pero may mong mahibaw kamong duha, Vicky. Tabla nag-fugitives si Dong Erning ug si Pa Miguel. Nawalag kalit si Miguel sa ilang kampo. Way na ibaw kung hain siya kalit lang kining nahanaw. Og si Ernesto usab kalit lang sab nga nawa dito sa ilang area. Tulod ay sila. Kay lakip siguro huwan usab makita. So nagpasabot lang nga husto ang akong pagtuo. Nga mitago sila tungod kay nahibaw sila mismo nga nakasa sila dako ni Presidente Marcos. Mitago sila aron likayan ang silot nga ang ipahamtang kanila isip mga maluibon sa konstitusyon.
Huna-huna na lang nagdako ninyo, Dennis. Pila na lang ka kaadlaw nga magpahimo sa inyong kaabusado. Unsa ka to? Pila na lang mo kaadlaw, Dennis. Malumpag na mo. Malumpag na mo uban sa giilan ninyong Diyos nga diktador. Mga demonyo! Demonyo, ha? Unsa ka may, Vicky? Uspar ka to? Unsa mi, Vicky? Oh, Dennis! Mga demonyo mo! Uspa pa yun. Kus ka. Mga demonyo! Unsa kami, Vicky? Mga demonyo! Mga demonyo! Vicky? Dali ra ko doon. Ayaw kiksoy hikap na ko, Dennis. Wa ti ka hikapa. Itogon lang nako ni diha hindi mo. Og diha usab ka nimo makunching. Ing na lang palihog sidong Erning. Vicky. Dili siya kaugmaan. Madakpan siya namo. Buhi o patay. Mausab si Pa Miguel makunching. Dili siya kaugmaan. Buhi o patay namo silang kuhaon. Kung dili sila mo ampo nako! Ing na sila anak pagsulti. Palihog lang, ha? Palihog lang. Sir, Oh, unsa ka na? Sa ba na yung mag-ihong? Alright, mabalik tas kampo. Gawas na mo din eh. Sige. Masubod ako, masaylo ako makunching. Unsaon man nga misimang mang uglaing dan sidong earning. Kung kaya ako ni aman sa tarong nga dan, oh, ako gayud. Ang moayam sa nagsubay ng sad ang dautan sa masagisubay karon sa imong anak. Vicky? Okay. Vic? Gikasubukan ako nga ingnon ka. Sayod ka kitingaling mabiyuda kung magpakamatay si Ernesto sa sayop niyang pagtuo. Walay kaso ni mo magkunsing kay tiguan ka naman. Pero si Vicky anugon kayo kay bata pa o dili nigud na ko matuon nga usikan ka lang ni Ernesto, Vicky. Demonyo ka! Wow. I like the way you shout. Demonyo! Oo, kayo. Bisag kung saan akong balik-balik pa niya. Maug yung tinguka. Doon na kayo tabi, Sarge. Dili ko mahimutang Ernesto. Ernesto! Nakakita ko, pamigil. Duha ka sakyanan, gikan sa ato. Maupay ilang paglarga. Sukatan to na to sila. Naibaw kog 15 sila guriya. Naibaw kog 15 sila, pamigil. Vicky. Masilan si Erning ami apot. Sila na si Miguel. Naapa si Miguel. Aray ko sa kawas, bay! Sunod mo! Magmatay ko dire! Vicky! Ma! Kuching! Miguel! Vicky! Yeah. Salamat, Miguel. Nagtuo ko nga magdugay pa sila. Nagtuo ko nga magtago sila samtang mamasin nga mapauli mo. Tungod kay dili na magamit ang telepono. Dili may makakontak. Putol ang cord sa telepono sa gawas, Vicky. Gilangkat ang linya. Kining ning. Unsa mo ding balita sa kawas? Naibong lang ni si Mama Kunching anong nagdali-dali sila biya din, he? Basin nagkabalita sila.
mga bagong balita si Tabo. Nagsigi na di ay awhag si Ronald Reagan nga manaog na si Marcos sa iyang pagkapresidente. Abin inyo, Miguel, Ernesto. Lahi na gud kaayo si Dennis. Dili na gud siya ang Dennis kani adto nga buutan kaayo. Namatngunan nako nga wa na gud si bisan gamay na lang kaayong pagtahod nako. Bisan gamay na lang untang respeto. Tungod kay bisan nagmamagihapon siya nako. Apan klaro kaayo nga nagbugal-bugal siya nako. Wa gid mi masayo pa. Nga muanhi gud sila dinhi sa atong kaugalingon. Ning, igsuon pa ba gihapon ang imong pag-ila sa suod mong hikala? Matod pa niya, Pamikil? Matod pa sa giila mong sobra pas among igsuon? Kung dili mo maampot si Papa Mikel, kuhaon mong tuhas ni Dennis nga patay o buhi. Makunsing. Vicky, nagkasabot na mi si Papa Miguel. Manghipos tas mga butang nga inyong magamit. Kinahanglan biyaan na nato kining atong kaugalingon. Dili ko mo biya sa among kaugalingon. Kining atong kaugalingon, Miguel. Alang dili sa ko inyong kaluwasan, biyaan. Kunching. Alang sa inyong kaluwasan. Apan na asa man kami paingon si Vicky. Ma, may mutabang nato. Mga matre. Ang katong misagkop ni Kuri nga na atol siya din sa Cebu. O kay gihanting na siya ni Marcos. Kanang mga madrihe ang mitago kang Kuri. Misugot sila. Gadto lang una mo dito samtang magtago-tago, Miss Papa Miguel. Please, paminaw mo maayo, ma. Temporaryo lang kini. Magkita-kita dahil tagbalik kung mubiya na si Marcos Malacanang. Apan, kung dili gid siya manaog. Unsa man kung dili manaog si Marcos ning. Unsa man. Rebuilde na kami si Ernesto, Vicky. Nakigbatok na kami si Ernesto sa gobyerno ni Marcos. Pa Miguel? Ernesto, Vicky, mao ka nang gikinahanglan karon sa tibuok Pilipino. Pakigbatukan si Marcos sa dugoong pakigbatok. Tungod kay dili na madag marcha-marcha lang ang diktadoryang kagamahanan ni Marcos. Kikinahanglan gyud ang revolusyon, Pa Miguel. Hangyoon ko kamo. Hangyoon ko kamo ning. Muuban ko ninyo. Moapil ko ning maong revolusyon. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.